Sa atong tubag sa Salmo niingon, ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Lingi ay mong tupad. Ing naunsay nabuhat sa Ginoo nimo last week. Na last week ba unsay nabuhat sa Ginoo nimo? Kay nindot ni siya nga pahinumdom kay dali kitang malimot sa buhat sa Ginoo. Maunang usahay magsigitag mahay, magsigitag usahay masuko paganitas Ginoo, kay doon natay gustong mahitabo apan dili nato madawat. Pero ang mga maayong buhat sa Ginoo, kay magibuhat ang Ginoo nga bati nga iyang gihatag nato nga nakabenepisyo ta, ato dayong malimtan. Muna ang mga tao diri sa unang pagbasa nagbagulbol ni Moises. Nalimot na sila nga nakatabok sila sa suba sa Jordan, sana kanang Red Sea, dagat nga pula, nagibuak sa Ginoo, gihimong karsada, nahimong agianan, unya gipatay ang ilang mga kaaway. Bisag kato na lang pagpagawas nila sa Ehipto, katong tubig nga nigawas sa bato, inana ba pagkaon limot sila nya bagulbo lang gyapon. Ang resulta gipamaak sa mga bitin. Basta malimot ta sa mga maayong buhat sa Ginoo sa tong kinabuhi, magkalisod-lisod gyud ta. Kining mga problema nato karon nagiatubang, kining kagubot sa kalibutan, kining kamatay, kining kalisod, tungod kay nalimot na ta sa Ginoo. Ang atong unang pagbasa nagpahinumdom nga ang makaayo di ay nato mao gyud ang pagbalik sa Ginoo. Mao nang sa dihang nagkalisod nagmaayo ang mga tao, niduol sila balik ni Moises nangayog pasaylo niya nagpakitabang. Mao na balik ta sa simbahan, balik ta sa pagampo, balik ta sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Kanabitang maglisod ng kinabuhi sa banag asawa niya, magpa-counseling dayon, maghilak ba niya, inig paminaw nako, mangutana dayon ko unsa may imong mga sala. Mao na sugal, nakapamabay, nakapanglaki, siging pamunog sa mga anak niya. Karon gahilak na kay ang mga anak kusog na kay musukol ngayon ba nako, sa doon na pabaka ni kasulbaran pader nako, wagi problemang di masulbad basta mo balik kas Ginoo. Ilingay mong tupad ing naunsay problema ni moron, masulbad pa ng problema nimo. Og kita lay musulbad, kita lang awa murata o kanang gabadbad ba o kanang hilo nga nalubos, sige na tong badbad, mag-anam na gid no nagkalubos, mag-anam na gid pagkakanabang wa na gi puruhan nga matangtang pa na nimo. Pero gubalik tas Ginoo, day by day tudloan tas Ginoo unsay buhaton. Ayaw lang sa gyud ayaw tudloi ang Ginoo unsay buhaton. Kusog kita moingon, Ginoo in taon makabayad ta ko sa akong utang. Ayaw ana tudloi. Imong problema utang nya, maimo pa ngayon, Ginoo makabayad ta ko sa akong utang. Yung Ginoo, akong bayaran aron mangutang na sa kag-usab. Dako na imong utang. Ginoo tudloi taon ko, asa ko makapangayog kwarta, asa ko makapangutang para ibayad na ko aning usa nako kautang. Anam na nakadaghan imong utang. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Nung sa may pulong sa Ginoo, yung siya pangayo, ayaw pangutang. O di sugod na kag pangayo.
Di sato pa, wa na kay utang. Nangayo man ka para makakaon ka ng adlaw. Sulbad na imong utang. Ingka wapam ko kabayad pa der. At least di na ka mangutang. Ana. Nya okay na ninyo. Ginoo mobiya na unta ni sa siging bisyo akong anak, siging suyop. Unsa may imong buhaton? Aron muundang na siyag suyop. Unsa man? Diha sa inyo pasuyupa. Aron di na namulaag. Ayaw sige kasaba. Ang damig pagkaon, atiman na, sige ingong I love you. O anha na magsuyop sa inyo. Musuyop og kape, musuyop og Milo, musuyop og gatas kay imo namang andaman. Ana, di naman ka magsigyaw-yaw. Si kagyaw-yaw, posible gina nga mobalik nagkuyog sa barkada nga manuyupay, mangawat pa na dito, maghimo pa nagkrimen. Pero imong atimanon, imong panggaon, anha na nas inyo magsigparay. Ingka, ikaugma dayon padir, akong panggaon. Nya, wa man lagi mausab. No, imo sa dayong dali-dalion. So, naman nas napu katuig ni mong sighag kasaba. Nya, imo lang sa dayong kausahon o usab. Kinahanglan sa kag napu katuig, 20 katuig, nga din ajud ka mga saba sa imong anak. Aron mo undang nagsuyop after 20 years. Mingon sa mo, kadugay pa sa dang napader. Nya kapila man sa nani mo gikusi. Sugod pa magin atong 3 anyos, imo na magin ang hapakon, sige hagyaw-yaw nya karon nga 30 na imong usbon og usa ka adlaw, usa ka semana, di na pwede ay. Hagui. Pero usahay sa dang Ginoo mo, depende lang na siyang gahom o sa iyang grasya. Nasa usahay nga inig sugod nimog pangga, labi na gyud mangayo kag pasaylo. Dong pasaylo atawon ko sa akong sigigyaw-yaw nimo. Ingon day mong anak tamparoson tanong kang inahana ka, animal kang dako. Salamat dong nga imo jud kong ginganlan sa akong tinuod nga kinaiya nga animal kay ko. Pero karon imo na jud kong mama, I love you very much. Lud-an day mong nampe. Hilas biya nimo. Yan sa may isulti. Salamat dong nga imo jud kong gipabalik sa akong pagkainahan. Kaysa una, katong bag-o pa kang nataw, imo kong ihian, imo kong kalibangan, may karon luwa na lay imong gihatag nako. I love you very much. Lakaw din na imong anak, lamba sira, abot nga tusunahan, hilak. Pisti ning inahan na anak. Ya, moadto rin na sa barkada, buangang mama, bay, kanan. Niingon mang I love you, laina sa kong gibati, ay, minaw na, suyupi, mawala. Suyop sana siya. Ana, balik na sa inyo, imo na sang atimanon. Ana, ludan na sad ka. Imo lang yapong pasayloon. Zaman, imong paminaw, ang sa may mahitabo. Mamatay gyud ka. Kamatay nimo, gakos-gakos dito sa lungon imong anak. Sa ilo atawon ko din adyo ko musuyop, last na lang gid ni. Suyop yapon siya kay nagbilar man. Di oy, dako kay posibilidad nga mausab ang imong anak or kinsa dihay imong gimahal. Mao na ang gibuhat ni Kristo, ang Nazareno, nagpasan sa cross. Nagpasan sa cross. Nakakita ang mga tao nga nabunog siyag maayo, nagpasan sa cross. Hangtod gyud nagbitay sa cross. Ang giyaw-yaw lang gyapon, amahan ko pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Daghan kay nausab mao bitan na inig prosesyon anang Nazareno diha sa Black Nazarene sa Quiapo. Dugay kay na silang moabot, duol raman kay nang ilang translasyon. Dugay kay moabot tag 20 ka oras. Ngano man mga tao
sige yung duol nga to, di na hapit pa irugon. Ambot nga nung mausad na ilang style dito. Kita din Santo Niño, daghan sa kaing tao, pero klaro man atong prosesyon nga dunay padulngan, di man mubabag ang mga tao, pero ila dito, bulag yun. Ila sa nang style, mausad na culture dito. Pero may intag ba usab-usab ng kulturahan, no? Kanabatang mo prosesyon lang yung tinarong ba? Mulinya lang yung tinarong aron muhikap sa Nazareno. Muban dito ipanglabay lagi tanawa ninyo sa YouTube naman na yung mga anang kuan dia. Ang uban dagan ari magyatak-yatak sa us mga tao ba. Dagan nga to nya kabot dawaton sa hikap ilabay nga to sa mga tao. Mole ingon ligo kas mga tao saom yatak-yatakan sa mga tao. Dito ko sa Manila nag-eskwela hasta pagkapari nako 3 years ko dito mutanaw ko na usahay tagilngiga ning ilang gibuhat magtiniil na nguban magtiniil ba dam agyon akong gipangutana tong usa nga nagkapangos-pangos ngano inyong nang buhaton ni siya lipay kay ko pader nga napangos ko kay ako ning halad sa Nazareno mo din na ilang hunahuna di ay naiuban manugo ang ilang ana lipay kay ko pader nga ni dugo akong at least nakaantos ko kuyog sa Nazareno. Naku kana gyud inana magkapangos-pangos gyud ka. Sa mao ni akong panata pader nga makuan gyud magantos gyud ko. Mayatakan ko, masikhan ko ana basta nagantos ko para sa Nazareno. Nako din aka mamakak makakyapon din aka mga saba nga saba gyapon buangon ka kamao kang magpasamad-samad sa imong lawas pero di nimo gustong samaran ang imong kasing-kasing mo nang niingon si Kristo ayaw gisia dili man si Kristo ang propeta pinaagis Ginoo si propeta isa to limot naman ko ato Joel ningon siya ningon ang Ginoo pinaagi niya gisia ang inyong kasing-kasing dili ang inyong mga bisti gisia ba inyong kasing-kasing pasabot magantos ta dili lang lawas nya kausarasad maglatos okay man na siya pero nindot yun ang kasing-kasing mao'y gision aron muantos ta pagpasaylo muantos ta paghigugma muantos ta pagalagad muantos ta pagdawat sa atong isig ka makasasala gilingi ay mong tupad last na lang lingi ang di mo lingi bati o kasing-kasing ina sugod karon sabat na ko ina sugod karon sugot na kog imong latuson